Sumala sa IPO nga makonsidera nga copyright infringement ang paggamit og kanta nga walay padanghid sa orihinal nga tag-iya niini. Kini naglakip sa lyrics, melody ug rhythm sa usa ka kanta. Ilabi na karong campaign period, lauman ang pagkaylap sa mga election jingles. Especially karon nga we have an upcoming election, and usually nag-happen is the politicians use their songs as their election jingles for their campaigns, no? So for the politicians, we advise them na to really seek permission sa mga owners of that song, no? Use the songs with the knowledge of the owner of that song, or the songwriters or the producers who really owns that song, para dili mo makasuhan, no? And that will really affect the election, no, or your standing as candidates. Lakip na usab ang paggamit og kanta para sa content sa social media. Pag mag-post ta og mga songs, no, or we're using the song para sa atong mga contents that we're posting online, especially on Facebook and TikTok, we really need to properly give credits, no? We cite the name of the songwriter or the owner of that song. So by simply putting the katong usually makita nato, no, the statement nga no copyright infringement, kana siya, it's not enough, no? Kinahanglan we really have to cite the name of the song owner or kinsa may nagsulat ana nga song, para dili ta makasuhan og copyright infringement, and also to avoid our content being taken down from the social media platform. Subay sa balaod, ugaling makalapas sa copyright, mamahimong mapriso sulod sa usa hangtod 9 ka tuig nga adunay multa nga 50,000 pesos hangtod 1,500,000 pesos. Hinuon, adunay alternatibong proseso ang IPO. So as a first line of kanang defense, no, so mao na ginatawag, so we usually assist the two parties nga mag-ano sa sila, mag-meet sa sila, pwede nila pag-usapan para dili na siya moabot sa Supreme Courts, no? So diha pag moabot na siya sa Supreme Court, mas costly na siya, time consuming na siya, and mas moabot na gud siya sa kanang mga kasuhay na mga mapriso. So sa part sa IPO is naami mga alternative kanang mga dispute mediation. So gina-assist na mo ang both parties para makastoryahanay sila, at least man lang maging dili na siya mo proceed sa Supreme Court, kanang mag-file na og mga cases. Busa, giawhag sa opisina ang mga songwriters nga iparehistro sa copyright ang ilang mga kanta. Gawas niini, mamahimo sab nga iparehistro ang mga literary works, ingon man mga artworks. Pinaagi niini, magamit ang katungod sa pagpanag-iya. Yes, actually dili na siya required. The registration for copyright is not required, no? Kay from the moment of the creation of the literary or artistic work or any works, no, magsugod na ang copyright. But mura na ang copyright or imong song is mura na siya property. So mura na siya yuta, no? So para mapakita nimo nga ikaw jud ang owner ana, kinahanglan nato na siya irehistro. So mao na ang importansya para, for example, na ay mogamit sa imong song, so naagud kay mapakita nga ikaw jud ang owner ana, because we cannot claim kung wala tay supporting evidence. So for pag once marehistro na nimo na ma-issuehan ka og certificate of registration for copyright, mura na siya land title. So mapakita nimo nga ikaw jud ang owner ana sa isa ka song, and maka-enforce na ka sa imuhang rights. Sa datos sa IPO ni adtong 2024, kapin 500 sa tibuok Davao Region ang nagparehistro sa ilang mga obra. Dai za Libong, Newsline Philippines, stay safe.